Atong ebanghelyo karong adlaw niining ika-siyam o katapusan nga nobinaryo atol niining besperas sa piyesta sa atong patron San Pedro Apostol. Nagpahinumdom nato sa mga butang nga angayng dawaton kung gusto kong buot nga mahimong tinunan ni Kristo. The cost of discipleship. Kanabang andam ta mosunod ni Kristo, unsa may mga butang nga angay natong dawaton o kanabang willing ta nga mudawat niini aron mahimo gyud ang iyang tinuod nga mga tinunan. Sa ebanghelyo atong madungog ang duha ka tawo nga mibungat sa ilahang willingness nga mukuyog ni Kristo bisag asa siya mo adto. Ang una, usa ka scribe, usa ka magtutudlo sa balaod. Ingon siya, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kaniyo bisag asa ka mo adto. Siguro kini nga maong tao adunay maayong kahimtang sa kinabuhi. Siguro kini nga maong magtutudlo sa balaod, medyo luag-luag ang iyang kahimtang. Mao nga giingnan siya ni Kristo nga ang mga milo na itaguanan, ang mga langgam na isag, pero ang anak sa tao walay kapahulayan. Buti pasabot ni Kristo nga apil sa iyang dawaton nga kamatuuran sa iyang pagkahimong disipulo mao ang pag-detach sa kalibutanon nga mga butang. Detachment from property and material things. Nga imong talikdan ang material nga mga butang o kinahanglan nga imong ipunting ang imong kaugalingon o imong kinabuhi nga sa Ginoo. That's the very first cost of discipleship. Material or detachment from material things. Nga mausab gyud ang dagan sing kinabuhi. Kung sa wala pa siya mahimong disipulo ni Kristo, haruhay siya, komportable ang kinabuhi, honest kay si Kristo, nga may sulti niya. Ang kumusulod siya o musulod siya ni Kristo, ang iyang kinabuhi, posible nga adunay mo kanabang puy-an niya ang kinabuhi nga dili niya gustong puy-an ug adtuan niya ang lugar nga dili niya gustong adtuan. Ikaduha atong madungog diha, usa ka tinunan, maybe usa ni sa mga 72 ka mga tinunan ni Kristo, atong 72 men nga iyang nga misunod pud niya, usa siguro ni, pero nihatag siya og kondisyon nga dili sa siya karon mosunod, nighuman ra niya og lubong sa iyang amahan nga namatay. Simple kaayo ang pahinom sa ebanghelyo ning ikaduha nga tawo nga buot mosunod ni Kristo, nga kinahanglan makamautang muditat sa atong kaugalingong pamilya o mga relasyon. Detachment from family and relationship. Mao ni ang dakong hagit nga gipahinumdom ni Kristo. Niingon siya nga pasagdi ang mga patay nga molubong sa ilang mga minatay. Imposible man pud lain na pug siya molubong ng galingon, no? Ug unsa pa. Pero this is a hyperbole nga buot ni Kristo, ang buot lang niya ipasabot nga kinahanglan ang mga butang para sa Ginoo himuong top priority. Nga makamao kang moditat sa imong pamilya, concern sa pamilya o concern sa imong mga relasyon. Kay gusto o buot sa Dios nga unahon nimo kining mga butanga. Unsa magipahinomdom niini nga being a disciple is an urgent and necessity. Kana bang naay sense of urgency? Akon mosunod ka, kinahanglan imong talikdan ang mga babag. Kinahanglan kung mo sunod ka, mutuhoy gyud ka og mutulin ka sa pagsunod, dili kay daghan pa kaayo kag lingian og hapitan. Kining mga butanga
mao ni ang hagit sa kinabuhi namong mga pari o mga relihiyoso, to detach from material things and property, and to detach from our own families and relations. It is not easy thing. Dili sayon, pero lisod kaayo, labi na gyud ang pagtalikod sa imong pamilya. Sahay kita manggong mga tao, murag normal nato bitaw nga siguroon nga to nga ugaling mo trabaho ta, siguroon yun nato nga dako tag sweldo mo, kaon ta, kinahanglan yun ka mabusog ta una, no? Kinahanglan yun nga mahiluna-una ta atong kaugalingon. Pero sa pagkadisipulo ni Kristo, kinahanglan unahon nimo ang uban ug kalimtan nimo imong kaugalingon. Ug mao kini ang gipakita ni Kristo. Mao kini ang gipuy-an ni San Pedro nga atong patron. Iyang gibiyaan iyang pamilya, gitalikdan niya iyang pamilya, ug misunod siya ni Kristo. Gibiyaan niya ang tanang kabtangan. Itong gibiyaan ba ito nilang sakayan o mga pukot? Abi ninyo sa usa ka mananagat, ang pinaka-importante nga butang sa ilang kinabuhi, kanang ilang gamit sa pagpanagat. Muna'y pinakatapusang butang nga ilang i-give up. Ngano man, kaya kung ilan ang i-give up, nagpasabot na nga wala na sila'y panginabuhian. Pero si Pedro, gibiyaan niya ang sakayan, mga pukot o mga gamit sa pagpanagat, o gitalikdan niya ang maong klase nga kinabuhi sa pagpanagat o mga isda, o iyang gi-embrace ang bagong kinabuhi sa pagpanagat og mga tao kuyog ni Kristo. Kining tanan nagpasabot lamang nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo ug sa atong paghatag sa atong kinabuhi simbahan, nagpasabot kini og sakripisyo, nagpasabot kini og kalisdanan, nagpasabot kini og mga pagsuway. Nakabantay ba mo akon mga alagad ta sa simbahan, musamot man hinuon ta ka komplikado atong kinabuhi? I know of so many women serving the church nga apil na sa ilang kontra o ilang kaaway, ilang bana o ilang pamilya kay nabahin ang iyang panahon. Usa ka asawa miduol nako, padre, gibugno man ko sa kong bana. Pag uli nako, giingnan man ko nga unsa man insulti og daka kay ipahatod na lang imong sinina sa kumbinto. Niingon unta ka, kaya aron padaan na lamang ka na mo imong gikinahanglan sa kumbinto, di na ka mauli din eh. That's part of serving the Lord. That's part of serving the church. Daghang mga panahon nga dili ta hisabtan, daghang mga panahon nga dili madawat sa atong pamilya ang klase sa pagpangalagad nga atong gihatag sa simbahan ug atong gihatag sa Ginoo. So many times we were misunderstood by people. Libakon ta. Kita man tayo nagmuna-muna, pero libakon man sa mga tao. Naningkamot na itong muhatag sa tugawaling mong simbahan, pero maot man gihapon ang pagtanaw sa mga tao nato. These are parts of the cost of discipleship. Apil ni mga butanga nga daghang mahimong babag nato o daghang mahimong kanabang kontrabida sa atong kinabuhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ug nahitabo na sa kinabuhi sa mga apostoles, nahitabo na sa kinabuhi ni San Pedro. Anong gipatay man sila tungod kay daghang mga babag sa ilang kinabuhi ug ila tong gidawat ang tanan tungod kay kahibaw sila ug aware sila nga apil to sa demand sa pagsunod sa Ginoo. Again, ang pag-alagad sa simbahan o sa Dios, kinahanglan andam ka mo adto sa dapit nga dili nimo gustong adtuan. Kinahanglan ka
mohimo sa mga butang nga dili nimo gustong buhaton. Na yung mga butang nga wala gyud maapil sa mga pangandoy o mga plano sa kinabuhi. Pero you have to do it. You have to accept it. Kay kahibaw ka o aware ka nga kabubuton ni sa Ginoo. Kabubuton ni sa Dios. After all, we are aware, kahibaw man tangdaan na si Kristo honest kaayo nato. Sa mga tao nga mosunod niya, wala gyud siya mosaad og paraiso. Wala gyud siya mosaad og komportable nga kinabuhi. Wala gyud siya mosaad og haruhay og lami nga kinabuhi. Kundi sa tanang mga tao nga mosunod niya, iyang gipasuan daan, iyang gisultian daan, nga dili sayon ang pagsunod niya, ug dili sayon ang pagsunod sa iyang kinabuhi, dili sayon ang pagkahimong iyang disipulo. Pero nagdasig sa nato nga ato kining dawaton bisan dili sayon. Kay sayod ta, dili pa siguro aning kalibutana, pero human aning kalibutana, kahibaw ta nga muhatag og ganti ang Dios kanato ug masinatian nato diha sa katapusan ang kalipay ug kalinaw uban sa Ginoo. Miserable man, lisod man ang atong kinabuhi aning kalibutana, pero ingon ana man ang kinabuhi. Life is difficult. Life is not easy. Para nako dili man ni pessimistic view of life, dili ni negatibo nga paglantaw sa kinabuhi, pero this is life. You have to sacrifice. Kinahanglan ka mo sakripisyo. Kinahanglan ka maghago. Kinahanglan ka mo hatag sa imong kaugalingon ug kinabuhi. Isayod ta nga ang ganti tuwa sa tumoy inig atubang na nato sa Ginoo. Sama ni San Pedro nga atong patron, unta makaya nato nga pasanon ang tanang mga hagit o mga diman sa kinabuhi sa Kristohanon. Aron ang Dios mahimuot ka nato ug muhatag nato sa kalipay ug kalinaw. Amen.